malipayon ang Ginoo, tibuok kalibutan. Simbaha ang Ginoo uban ang kalipay, ug duol kamo kaniya, uban sa malipayong mga awit, ilha ang Dios, ang Ginoo. Siya ang nagbuhat kanato ug kita iyaha. Kita iyang katawhan ug iya kitang panon. Sulod kamo sa iyang templo ug pasalamati siya didto. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan ug dayga siya didto. Pasalamati ug dayga siya. Palihog manindog ang tanan alang sa atong himno sa pagdaig. To God be the glory. Salamat kaayo Ginoo sa mga dagkong butang nga imong gibuhat sa among mga kinabuhi. Isip imong mga hinigugma, pinalangga nga mga anak. Salamat Ginoo sa mga espirituhanon nga panalangin nga imong gibukbo kanamo nga imong mga katawhan. Salamat o balaan nga espiritu nga niya kasulod kanamo nagagiya sa kanunay sa tanang panahon. Nagatultol kanamo diya sa pagkinabuhi nga imong kahimatan. Bisan luyo sa among makalihon, but salamat padayon gayud kami nimo nga giyahan ug kami magpagiya usab padayon kanimo nga among isurrender ang among kinatibuk-an nga pagkakami diha kanimo. Nining kabuntagon, salamat Ginoo sa kalipay, sa kahiusahan diha kanimo, sa among pagsimba o balaan nga espiritu, ang among mga pagkakami, padayon nga madasigon diha uban kanimo, sa among pagsimba, sa among padayon o pag-alagad kanimo. Tutuloy kami o gihay kami padayon sa pagsimba kanimo diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa balaan nga espiritu. Amen og amen. Palihog manglingkod kitang tanan. Kung isulti nato sa Dios ang atong mga sala, kasaligan siya ang upapasaylo sa atong mga sala o sa paghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Muduol kita karon sa atong Dios ug atong isugid kaniya ang atong mga sala sa hilom.
Dalaygo ng Diyos, ang iyang gugma o grasya dili matugkad, bisan o dili kita angayan, sa atong pagka makasasala, gipasaylo kita niya pinaagi sa gugma ni Hesukristo nga atong manluluwas didto sa krus. Dawaton nato ang gugma sa Dios ug ang iyang grasya ug ang kapasayloanan sa atong mga sala. Dalaygon ang Dios. Amen. Kita og maghimamatay kita uban ang kalipay na managsuon kita diha sa Dios pagkamustahay ang ginagsanay ang kaigsuonan. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. Love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love. Yes, I love you with the love. Yes, I love you with the love of the Lord. Yes, we love you with the love of the Lord. Maingota ka natong tanan. Salamat sa kalipay diha kang Kristo. Usa kita ka pamilya sa Ginoo. Gihigugma kita kaayo sa atong amahan nga Dios. Maghigugmaay pud ta sa usa ug usa. Malipayong adlaw sa tanan. Madyaw hinaat kanato tanan. Good morning. Magandang umaga. Mayong buntag. Malipayon ta ning matahom nga kabuntagon kay niundang ng ulan, maayong panahon og ilabi na matahom ang atong pagbati nga ania kita ubos sa landong sa panimalay
sa pagampo sa atong Ginoo o atong gihimamat ang matag usa kanato. Do na bay atong mga first time nakauban natong simba dinhi karon? Wala man gihatag ang atong mga asers o asirits. Ato lang gi-expect nga basig naa naghilom-hilom lang atong gi-welcome ang matag usa o ginaot nga inyong bation kining atong simbahan dinhi sa UCCP Butuan City Evangelical Church sama sa inyong mga simbahan nga gigikanan o inyong bation ang kalinaw, kalipay o kadasig sa panag-inigsunay. Ato pong gi-welcome ang atong mga igsoon nga nagaduyog kanato sa pagsimba pinaagi sa Facebook live streaming. Makita po ning atong pagsimba sa YouTube. So, high-tech naman ning atong panahon karon ug naay malate pwede pod nga inyong i-review sa atong YouTube o sa atong Facebook live. Ang atong Newman Bible Training Course nagapadayon ang klase sa evening class o pinaagi sa facility sa Zoom. Matapos ni kay karong Abril 5 ang graduation paghimuon dito sa Davao City. So di tingali moubos og mga 30 kapin kining mo graduate. So madugangan ang atong mga magbubuhat sa simbahan o mag-facilitate sa atong mga Bible study o guban pa nga mga pagserbisyo kay daghan naman mag-graduate, daghanay magpastor. Padayon ang atong pagsimba sa Martes, no? Ang atong midweek atong gitunong sa adlaw Martes sa gabi, alas 5:30 sa buntag, sa hapon sa iyong kahaponon. Pero ang makaabot og alas 5 in punto, doon na i-serve nga snacks. Kay kadtong gikan sa mga opisina, nagtrabaho, gutomon man sila, atong giandaman sila og pagkaon aron hapsay ang atong pagampo o pagsimba. Ang atong communicant class nagapadayon. Ang adult si kining inyong alagad dirita nagpadayon sa atong klase sa pastor's office. Ang atong mga youth kay daghan man kayo ang atong mga youth diri sila sa Reverend Chupilo Pacot Hall after sa atong UCM CWA Bible Study. So mga alas 8 more or less maka-start na ta sa atong communicant class. So kadtong wa maka-attend first time, makaapas raman mo kay ang inyong ang atong lesson ug unsa inyong matambungan idungan ra gihapon mo kay balikan ra nato ang naulahin ninyo nga mga lessons. So atong gi-congratulate tong atong mga igsuon nga naka-start na, labi na ang mga adult aron sa kanunay mangimbitar pud ta og naapay muduyog. Karong moabot Miyerkules magsugod na ang Kwaresma, no? Kung gi-research ning Kwaresma, ang original gyud ni aning pagkalitok sa Latin ug Espanyol quadrigesima, 40 ka mga kining paghandom o kanang pagsaulog nya kay anad maning mga Pilipino shortcut tawag na to Kwaresma, no? Sa Kwaresma sugod Lent sa in English pa. So ang uban nato maigsoon nga sa dakong simbahan pamadlisan sila ana kay Ash Wednesday. Dinhi sa ato kay Martes man ta o bisag Miyerkules di man ta magbadlis ang ato nga paghinulsol suma sa Amos nga ang tinuod nga paghinulsol mao ang pagpadagaya sa hustisya, kalinaw ug kaangayan sama sa sapa. Mao ni ang atong paghinulsol.
ang atong numilik, no, insakto ba ni akong nabasa diri sa atong talamdan, ipresentar sila karong adlaw, March 2. Unya, March 9, floor nomination para sa council officers o board members. March 23, presentation of nominees. So, mga Abril na ang sunod nga eleksyon. No, mao man ni ang proseso sa eleksyon sa UCCP nga ang nominee ipresentar ang mga kandidato, i-present unya ayha pang eleksyon. Dili diha eleksyon unya ang chairman, ang membro sa nomili maoy mapili pagka chairman. Di mo na mao. Isupak na sa atong pamaagi. So, sa miaging simana, sa simana Pebrero 16 ngantos 22, ang atong panudlanan na dugangan og 41,137 pesos og niadtong Pebrero 23 hangtod kagahapon nadugangan ang atong panudlanan og 40,769. Atong palakpakan ang Ginoo sa kamatinud-anon sa atong mga igsoon diha sa paghatag sa buluhaton. Ang atong mga igsoon si Engineer Ron og si atong igsoon si Miss Lim, ang ilang certificate of ning counseling naa naman sa opisina, pwede na tukuhaon anytime. Sa Lim, no? Atong UCM matag Sabado alas 6:30 ang Bible study, duyog man ani ang CWA. Unya karong musunod nga Domingo mao ang atong UCM Sunday. Doon na tay pinasidunggan nga magwawali si kanhi Pastor Ed Sangki. May atong magwawali. Connected siya sa BCWD, basin og mangutana mo sa Taski bilay rate sa tubig karon. Atong mga igsoon nga atong ipadangat sa pagampo, John Mongado, si Leslie Reyes iyang anak, si Alonso iyang apo, si Rot Calo, Evangeline Ranches, Steve Paronda, Urbano Lagrama, Lucita Cansancio, Rachel Jen Bertoldo, Virgilio Codira, Sulpicio o Clarita Junero. Atong i-apil sa pagampo si John Canyiti kay ang iyang mata sa Magaw. Ato pong gipadangat sa atong mga pagampo ang biyahe nila ni Brad Raul o sila atong maigsoon si Cora, si Ma'am Susan. Maayo ang resulta sa ilang pagbiyahe o pa-check up sa ilang mga mata dito sa Tagum, Davao. So ang Ginoo nagahatag yun o maayong tubag sa atong mga pagampo. So ang atong mga birthday celebrators mao kining mga mosunod: si Jana Rose Lagrama, Jasper David Bisiro, Gift A.J. Ribiro, si Jen Ribiro, o ang atong mga wedding anniversary celebrators ang magtiayon Victor o Susanita Baklay. Ato silang awitan og happy birthday o sweeter as the years go by. Happy birthday.
Martyrs Liberators, and happy anniversary to Mr. and Mrs. Victor and Susanita Baklay. Na sila dito dapit. Atong God palakpakan. bless you. Bisan kung natapos na ang atong bulan sa membership, padayon ang atong pag-fill up sa kadtong wa pa maka-fill up, naka-update sa atong membership form. No, dool lang mo sa atong mga elders, pwede pod mo dool kang Ma'am Cecil Buna Bisuna kay naan niya atong usa ka rim nga mga forma. Atong andamon ang atong hunahuna alang sa katilingbanon nga pagampo. Kanang dugang lang sa nga announcement sa nomination committee o election committee subay sa gibutang sa ato ang among ipaabot o among ipaila ang mga membro sa nomination committee kay kini magsugod na sa among mga trabaho. Isip chairperson sa nomination committee, akong ipresentar sa inyo ang akong mga kauban sa nomination committee or sa Nomilik. Palihog ko no sa pagtindog kang Ate Joyce Luzon, si Chris Boy Llanos, o si Joey Di Galicia. Ang yours truly, mo chairperson, among ipaabot sa inyo nga kini ng mga tao subay sa gikantar sa ato ang Constitution and Bylaws, magkapahigayon na kita sa ato ang election din subay po sa gibutang sa ato ang bulletin. Ato nang himuon ang pag-nominate karong sunod Domingo. Ang proseso is naatay nomination form sa simbahan, sa opisina. Unya, katong ipang-nominate, katong tagaan og pangalan, palihog ko og balik po sa papel sa inyong certificate of confirmation nga kamo magpapili. Subay sa mga pag-ampo nga ayaw ninyo balibari ang mga unang mga nominasyon para makaserbisyo ta diha sa Ginoo pinaagi sa atong mga katungdanan sa nagkadaian ng mga posisyon o different boards para maplasta pag-abot nato sa ato ang eleksyon. Once again, sunod semana ato nang ipakita o ihatag ang floor nomination sama sa giingon ni Pastor Miro. Ang Nomilik ihatag yun sa kongregasyon ang pag-nominate, dili si Nomilik ang magpili or magbutang og nomination. Mao lang to, mayong buntag. Daghang salamat. Atong ipailo na ang atong kasing-kasing o una-una sa katilingbanon nga pagampo. Magampo ta. Dalaygon ikaw o among Dios nganing matahom nga kabuntagon among hikaplagan ang among kaugalingon nga nagakalipay kay amo naman usab makita naong sa naong ang among mga igsuon nga diha sa ilang mga panagway among mabanaag ang imong imahe. Dalaygon ikaw o among Dios nga nagaandam usab sa among mga kinabuhi sa pagdangat sa Kwaresma. Nga diin dili lamang kami magahandom o magabiya, magahinulsol sa among mga nahimong kasaypanan, apan magalantaw kami sa umaabot nga Pasko sa pagkabanhaw. Salamat sa mga naghatag og matahom nga mga bulak dayan-dayan sa simbahan. Sa imong altar o among Ginoo, among makita ang katahom sa imong gugma kanamong tanan. Ilabi na among ipasalamatan ang mga nagasaulog sa ilang adlaw nga tawhan, bisan pa ang nagasaulog sa ilang adlaw-adlaw nga pagkinabuhi diha sa kalipay ug himsog nga mga panglawas. Dalaygon ikaw o among Dios nga nagapadayon sa pagprobider kanamo sa matag adlaw nga mga panginahanglan. Ang kinabuhi nga imong gilugway among gipasalamatan
kini nga mga kinabuhi nagahatag sa kalipay sa komunidad, nagasaulog uban sa ilang mga panimalay, ilabi na ang nagasaulog sa ilang adlaw na tawhan o kasaulugan sa kaminyoon, may among pagduyog kanila Ginoo nga ang relasyon magatamis sa pagdangat sa mga kapanahunan ug ang ilang kinabuhi magauswag diha sa kalipay, kahimsog sa kadagaya sa imong panalangin. Padayon ang among pagampo o among Ginoo nga nining adlaw kami usab nagapangandam ilabi na ang UCM sa umaabot nga kasaulugan sa UCM Sunday. Ilang saulugon Ginoo, among saulugon ang biggest kuwen ug among ipasundayag Ginoo nga gikan sa among mga panudlanan makahatag kami alang sa misyon nga gipasugdahan sa among mga igsuon, mga kalalakinan nga madasigon sila sa nagkalain-laing buhat sa misyon diha sa programa nga ilang nauyunan. Padayon kami sa pagampo o among Ginoo nga sa mga isyu sa simbahan ang mga katawhan mahigmata, magalantaw sila Ginoo ug maga-involve sa ilang mga pagtagad. Kay kung kami magmapasagaron ang hiniusa nga imong gitukod niini nga iglesia, mahimong magmaluya ug magapahimulos o among Dios kadtong pipila lamang ka mga tao nga instead ang mga property sa misyon magamit alang sa misyon, maadto naman hinuon ang resulta niini sa mga partner korporasyon ug pipila ka mga leaders sa among iglesia. Naot o among Dios ang gipadangat nga kaso nga perjury ug uban pang kaso niini nga mga pagtagad mahatagan sa tukma ug kaom nga hustisya sa kaangayan ug kalinaw ug mubalik Ginoo ang kalig-on sa ministeryo ining iglesia din ikaw nagatawag kanamo sa pagpangalagad. Padayon ang among pagpakigbisog Ginoo sa mga pagsulay, among tugyan diha kanimo ang among mga pangabuhian kadtong nag-uma, kadtong nagnegosyo, kadtong mga nagapangisda, kadtong anaa sa mga buhatan pribado o gobyerno, kadtong among mga igsoon nga anaa sa kwerpo sa kapulisan ug sa armadong kusog nga nagamintinar sa among kalinaw ug kaangayan uban sa ilang panimalay, among ipadangat nga makabaton sila og himsog, kaming tanan himsog diha sa among financial nga panginahanglan ug sa among mga panglawas ug magapadayon kami sa buluhaton sa pag-forward sa imong misyon sa kalibutan, pagsangyaw sa maayong balita. Among mga igsoon nga among gihinganlan kaganiha nga naa sa ilang mga panimalay, naa sa mga tambalanan, ikaw magahikap kanila, magaatiman kanila pinaagi sa ilang mga membro sa panimalay, sa mga batid nga mga mananambal o mga hospital staff, bisan pa man sa ilang gitumada, tambal, mga pagkaon, tubig ug hangin, ang tanan magalihok, dakip na ang maayong nga relasyon alang sa ilang mga kaayuhan. Dalaygon ikaw nga among Dios nga magatabang sa among paghanay sa mga buluhaton ni ini nga iglesia. Ang Board of Deacons magapadayon sa ilang meeting
ang expanded management team nga nagatinguha Ginoo paghanay sa mga sistema niini nga iglesia. Ikaw magapadayon Ginoo pag-inspire, magadasig aron makamugna kami sa mga programa ug mga pamaagi unsaon pag-improve alang sa pagserbisyo kanimo sa mga buhatan diin kami nimo gipahimutan. Waga dasiga kami Ginoo nga ang among mga kinabuhi mahimong inspirasyon sa mga kabataan bisan pa man sa mga adults nga naga-undergo karon sa communicant class aron Ginoo ila usab makita unsa ka anindot katahom ang imong gugma, unsa ka malipayon ang panag-inigsunay o pagtinabangay ingon nga usara kalawas sa among Ginoong Hesukristo. Hinaot nga ang tanang mga kasimbahanan magapadayon sa pagtubo, magagakos sa ilang mga gimbuhaton nga magausab sa kinabuhi sa katilingban. Mahimong mangluluwas diha sa mga komunidad nga nagakinahanglan panahon sa mga kalamidad, panahon sa mga isyo din bisan ang iglesia na ukay niining mga isyo sa politika apan ang imong katawhan o among Dios maga-involve, magabuto, magahatag sa tukma nga pagtagad ingon nga mga Kristohanon nga mga responsable. Laygon ikaw o among Dios nga magapadayon sa pagmatuto tubag sa among mapag-ampo o magahatag kanamo Ginoo sa imong pulong pinaagi sa among pastor Reverend Noel Villalba o may among kalipay nga sa kanunay bisan ang wa namo malitok sa kadaghanan nga mga pag-ampo ikaw na sayod niini ug andam mutubag kanamo sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo. Amen. Alang sa pagbasa sa patukuranan sa mensahe ning kabuntagon, ako kamong dadon ngadto sa Ebanghelyo sumala sa asoy ni San Lucas, kapitulo 9, bersikulo 28 ngadto sa bersikulo 36. Og nahitabo sa mga 8 ka adlaw sa human kining mga pagsaysay nga iyang gidala si Pedro ug si Juan ug si Jacobo ug mitunga sa bukid sa pag-ampo. Ug sag nagaampo siya, ang dagway sa iyang naong nabalhin ug ang iyang bisti miputi ug misilaw. Ug ania karon may duha ka tawo nakigsulti kaniya nga mao si Moises ug si Elias nga nanungha nga may himaya ug nanagsulti may tungod sa iyang kamatayon nga haduol ng pagatumano niya sa Jerusalem. Karon si Pedro ug ang mga kauban niya hilabihan nga nakatulog apan sa ilang paghimata nakita nila ang iyang himaya ug ang duha ka tawo nga nagtindog uban kaniya. Ug nahitabo nga sa iyang pagbulag kaniya si Pedro miingon kang Hesus, magtutudlo
maayo nga pabilin kita dinhi ug magbuhat kita og tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises ug usa alang kang Elias, sa wala siya magpanghibalo sa iyang gisulti. Ug samtang nagasulti siya niining mga butanga, may miabot usa ka panganod nga naglandong kanila, ug sila nahadlok sa diha nga nahisulod sila sa panganod, ug usa ka tingog migula gikan sa panganod nga nagaingon, kini mao ang akong anak, akong pinili, kaniya magpatalinghog kamo. Ug sa miabot ang tingog, si Hesus hingkaplagan nga nag-inusara, ug nangahilom sila, ug wala magsugilon kang bisan kinsa ni adtong mga adlaw sa bisan unsang butang nga ilang hingkitan. Kalaygon ang Dios pagkabasa sa balaang pulong. Amen.
buntag. Madyaw nga hinaat. Maradyaw o karadyaw. Naimbaga-bigat. Good morning, buenos dias. Gandang umaga. It's nice to see all of you. Let's give thanks again to the wonderful song by the choir. Let's clap our hands again. I don't know about you, but I feel the spirit in the song. Makita gyud ang gahom sa espiritu sa awit. Pinagi sa awit. Ang atong mensahe mo buora kuno kinahanglan ni kay murag naapatay communion. Transfiguration. Nakadungog na mo ni ining transfiguration, no? Kaning istorya nga si Jesus before siya makumplito niya ang iyang misyon diri sa kalibutan, sa dihang gitug-an na ni Jesus nga siya mamatay o mabanhaw, ang nag-krisis ang iyang mga disipulo, nag-krisis. Kung mamatay ka, kinsa may mo atiman na mo unya. Yun na, no? Ang ilang mga pangutana. So, gitawag ni Jesus ang iyang core group niya, si Peter, James, and John, si Pedro, Santiago, o Juan. Santiago man ang James, no? So, gidala niya sa bukid dito sa ibabaw sa buntod dito. Kanang mountain top, doon na yun na pasabot kanunay, kanang mountain top. Kung muadto ka dito, makita nimo ang mas taas ang imong makita nga view, no? Dito gidala ni Jesus ang tulo ka disipulo og natulog sa kapoy siguro ang mga disipulo kapoy sa pagsakas bukid, bundok, bungto, na katulog sila. Dayon pagkamata nila, tingala sila nga kahayag, no? Ug si Jesus ang nisanag ba ni murag suga siya, murag bumbilya ngayon ana. Siya ang naghatag sa kahayag dito. Naputi ang iyang sinina, ang iyang naong nisanag, na naghimaya ang Diyos. No? Dayon, nahadlok kayo ang tulog ka disipulo. Sana ni? Lahi naman ni. Di naman ni mao. Unya, niabot ang duha pa katawo nga nakig-istorya kang Jesus nga masanagon usab ang mga nawong ni sanagsad. Kinsang ning duha? Si Moises nga mao'y naghatag og balaod sa Israel. Katong si Moises maupod ang nisanag pod ang nawong gikan siya sa Mount Sinai, nagdala siya sa kasuguan, 10 Commandments, no? Kakita mo ni Charlton Heston, nisanag iyang nawong, yung anak, no? Di na mo kay balo anak kayo nga batan-on naman mo. Kami nga nakakita sa 10 Commandments, nisanag yun ang nawong ni Moises. Nagdala siya sa 10 Commandments. Si Moises, the giver of the law. Kinsa pa'y kauban niya? Si Elijah. Si Elias. Elias diha nga gamay nga bata. Elijah. Kinsa mas Elijah? Si Elias. He is the number 1 prophet. No? So, the law and the prophets. Kung moingon sa una sa mga Israelita, unsay isultis balaod og mga propeta, mauna ang pulong sa Dios. Pulong sa Dios gyud na, gamhanan gyud na. Sila pod ni sanag ang ilang nawong og nakig-istorya sila kang Hesus. O lang ilang giistoryahan
bahin sa paglakaw ni Jesus. Gitambagan ni Moises ug ni Elijah si Jesus ayaw kabalaka na ang Ginoo gamhana ng Dios ingon ana, no? Og si San Pedro wala siya kay baluon sa iyang isulti. Ingon niya, maayo ni Master, Ginoo, maayo ni kay ni among tulong. Dili lang si Jesus na pagyud Moises na pagyud si Elijah. May ning naamong tulong maghimo tag balay para sa tagsa ninyo. Usa kang Jesus, usa kang Moises, usa kang Elijah. Ingon sa Bible, si Peter wala kahibalo sa iyang gisulti. Naglamlam siya nga. Naglamlam. Walay pulos iyang sulti. No? Basta nisulti lang nga himuan og balay. What is the significance of this, mga igsuon? Para nato, aron mo bu lang. Ang significance ni ini, mga igsuon, crisis o naay temptation, naay pagsulay sa disipulo. Gisultihan na sila ni Jesus, mulakaw na ko. Ha? Mulakaw na ka? Oh. Yan sa'yo mabilin. Yan na, no? So, this is a situation of crisis for the 3 disciples. Actually, the 12 disciples, pero gidala lang ang core group. Peter, James, and John. Ang message ni Ana is, be strong and take courage. Do not fear or be dismayed. For the Lord will go before you and His light will show the way. Ang kasanag sa Diyos, mugiya, buhatag kaninyo. Sa direksyon o buhaton, ayaw mo kahadlok. That is the message of this story. Now, daghan mo ingon, hindi man natin tinuod ng istorya. Kasanag. Asa man nagikan ng kasanag? Wala man sila flashlight. Nganong sanag man. Pero pangutan-on ta mo. Kinsay nagbuhat niya ng adlaw. Wala mo matingala. Ingon ana nga kasanag. Kung ang Diyos nagbuhat niya ng adlaw ngayon ana kahayag, kinsa man ka nga mo ingon nga dili na mahitabo ang transfiguration ni Jesus, nga masanag ang naong ni Jesus, masanag ang naong ni Moises ug ni Elijah. Kinsa man ta mo ingon nga di man na tinuod, di man na imposible man na. Dili na imposible, mga igsoon. In times of crisis and temptation, kani nga temptation pagsulay mao ni ang among Bible study gahapon, pagsulay. Ang temptation is just a daily choice of 2 things. Temptation is either this himuon nimo or this himuon nimo. You will be tempted to do what is convenient, what is comfortable, what is good for your ego, what is good for your pocket. Kay ang imong balaod, ang imong purpose is to serve yourself. So, you serve yourself and you forget to serve God. You sin. You sin because the commandment is love God with all your heart, mind, soul, and strength. Dili mo maglalis nga ang tuyo sa inyong kinabuhi ang paghimaya sa Diyos. Paghimaya sa Diyos. Basig naghuna-huna mo ang tuyo sa kinabuhi, unsay akong paniudto, panihapon, asa ko matulog, pilay akong asawa, pilay akong anak, dili na mao ang dili na mao ang atong purpose diri sa kalibutan, mga igsoon. No? Temptation is a test. Which one? O nag-ingon po ang Biblia, the more nga madaog nimo ang temptation in favor of God, the more you will be like Jesus Christ.
Discipleship begins with winning temptations for Christ. No? So this is our lesson this morning. Dili man ika limod nga naa may crisis nato karon, daghan mo ingon nga ay kapoy naman muhawa na lang ta. The temptation to be hopeless, walay paglaom ni, no? Mao ni ang huna-huna po nila Peter, James and John, kung mawala ni si Jesus, manguli ta uy, mangisda ta balik, no? Does that happen to you also? Has that happened po? Kanang mawadaan kag paglaom? Di ata magsimba uy, wa man ay kapuslanan. Pero ang message sa Transfiguration, God is there. And nisaka sila dito sa bukid aron sa pag-ampo. One of the greatest defenses nato against temptation to be discouraged is to pray. Ampo, niadto sila aron mag-ampo. Dito sa sa buntod, mag-ampo sila. Dito nahitabo ang kasanag. Dili malalim. Kay si Moises baya, giver of the law. Siya baya ang nagmando nga matunga ang dagat aron makaagi ang mga Israelites dito sa Red Sea. Sayunan ka na, si Moises ingon nga, Lord, separate the seas. Nakita mong 10 Commandments? Ang duha ka napikas ang guan, ang dagat, nauga ang dalan. Mo na si Moises. Mo na ang kaistorya ni Jesus. Ningon Moises, ayaw ka pala ka dong. 1,500 years before Christ was born, Moses was there. 900 years before Christ was born, Elijah was there. Si Elijah po hagit sa mga 100 kabuok pastors. Pare sa Baal. Relihiyon nga, lain nga relihiyon. Sukol ka na mo, daghan ra ba may? Ingon ni Elijah, suklan ta mo, dili ko mo atras. Na ang Ginoo uban ka nako. Namatay tong 100 prophets baya. Sukol mo ni Elijah. Muna siya ang supporter ni Jesus. So, sa atong crisis gihapon karon mga igsoon, pray gihapon. Pray but resist. Refuse to be intimidated. Refuse fear. Ayaw mo kahadlok. Ayaw mo kahadlok kay ang kauban nato ang nagbuhat niya ng adlaw, masanagon nga adlaw. Matod pa ni Joshua, be strong and take courage. Kanta baya na ni Edison. Be strong and take courage. Ama sa Edison. Do not fear or be dismayed, for the Lord will go before you, and His light will show the way. Lami ba kong tingog? Muna siya. No? So, that is the same message karon. Ayaw mong kahadlok. No? Tulura mo kabuo, Peter, James, and John. Pero kung ligon mo, mabaliktad ang kalibutan. Nabaliktad ba ang kalibutan? 1 of 3 human beings today are professing baptized Christians. Ang problema lang, kini nga mga Christians, dali ra mawadan og paglaom. Mo give up dayon. So instead nga kusog kaayo sila, mahinay sila. So, friends, I will end by saying the message of Transfiguration is the glory of God, the undeniable glory of God. Ug mo deny mo sa kasanag,
transfiguration ni Jesus, tanawa ang adlaw ug makakita ba kaniya ng adlaw in 5 minutes, tanawa lang, di ba ka masanag? Tanawa ang power sa Ginoo. Maunay power nga nag-support sa ato ron. Amen? Mana. So that is the message this morning. The transfiguration, sahay maglamlam ang mga pastor, transfiguration, ni puti, ana, pero walay unod. Ang unod ni ana, ang kaisog nato nga magpadayon sa pulong sa Dios, sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios, espiritu kana. Espiritu kana nga nianha kaninyo karon. Naghatag og inspiration, kaisog nga dili ta mapildi niini. That is the Spirit of God. And I just read to you Luke chapter 9 verses 28 to 36. Just 8 verses lang na siya. Pero those 8 verses contain so much truth. Contains Moses leading the Israelites to the promised land. It contains Elijah defeating the Baal priests. That is the assurance we have. Be strong and take courage. Ayaw mo kadlok. Do not fear or be dismayed, but the Lord will go before you. Ang Ginoo muuna, and His light will show the way. Abi ninyo, kamura inusara, dili. Ang Ginoo ang naghatag sa kahayag kanato, sa atong kasing-kasing, sa atong hunahuna karon. Nasa Elias, akong apo. Elijah, Elias. So, remember that, mga igsoon. God be praised and God be with you all. Amen. Ayaw kamo pagtigom ug mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dinhi sa yuta, kay tayan lamang kini ug kutkuton sa anay o kawaton usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon ug mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dito sa langit, diin walay taya ug anay nga makakutkot niini ug walay mga kawatan nga makakawat niini. Kay hain ganyang inyong bahandi at tuwaw usab didto ang inyong kasing-kasing. Atong kuhaon ang atong mga halad.
here I stand. Won't you take my hand? And I said, I know tomorrow. Jesus said, I am here to supply all your needs. He said, I know, but tomorrow, I give my life. Tomorrow, I thought about today, but it's so much easier to say tomorrow. Who promised you tomorrow? Better choose the Lord today, for tomorrow very well might be too late. And He said tomorrow will come for you. So you laugh and play and continue on to say tomorrow, forget about tomorrow. Better choose the Lord today. Oh, do this walk and walk away. Tomorrow is the promise. Let this moment slip away for you tomorrow. Could very well might be too late. Nakuha mong pagpasalamat, Ginoo, sa mga panalangin yatag sa matag sa kanamo, sa matag adlaw. Bisan, Ginoo, nga wala kinan ang pangayoa, panimo kaning gihatag. Salamat, Ginoo, sa panalangin, sa kalawasan, sa kahimsog sa kalawasan, Lord, ug sa matag adlaw namong ang pagkinabuhi. Ug kini dawata kining among halad diha kanimo, balik pasalamat sa mga tanan nga imong kaayo kanamo. Hinaot, Ginoo, nga imo kining gamiton alang sa pagbalambo dinhi sa imong simbahan. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kaigsuonan, atong sa ulugon karon ang sakramento sa balaang panihapon sa Ginoo. Kining talad sa Ginoo bukas alang sa tanang Kristohanon. Apan kinahanglan nga walay bisan usa nga moambit niining balaang simbolo
uban ang kasing-kasing nga dili mahinulsolon o walay pagtuo kang Kristo. Kinasing-kasing gidapit ang tanan nga nangita kaniya nga mapaubsanon aron moduol sa iyang talad. Salig kamo nga siya nga mianhi sa kalibutan aron moluwas sa tanan, dili gayud musalikway ni adtong nangita kaniya uban ang kasing-kasing nga mahinulsolon. Busa duol kamo niining talad, dili tungod kay gipugos kamo, kundili tungod kay nagkinahanglan kamo. Atong hinumduman ang gisulti sa atong Ginoong Hesukristo. Ngari kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan, kay papahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo o pagtuon kamo kanako, kay ako malumo o mapaubsanon o makakaplag kamo kapahulayan sa inyong kalag. Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi, ang moduol kanako dili nagutumon, ug ang motuo kanako dili na uhawon. Ang moduol kanako dili ko gayod isalikway. Atong hinumduman uban ang pagpasalamat nga ang atong Ginoo nagahimo nining balaang panihapon aron buhaton ang walay katapusang handumanan sa iyang pagpakamatay alang kanato. Usa kini kapasalig sa iyang walay kamatayong gugma nga mao ang higot nga nagbugkos kanato uban kaniya og sa usag-usa kanato ingon nga mga sakop sa iyang lawas. Busa sa mga pamalandong kita sa kadako sa mga kaayuhan nga giandam ni Kristo alang kanato niining pakig-ambitay karon, magampo kita nga ang Dios nga Amahan sumala sa kadako sa iyang himaya, magalig-on unta kanato pinaagi sa iyang espiritu aron nga si Kristo magapuyo sa atong mga kasing-kasing ug pinaagi sa pagtuo sa ingon tungod kay nakagamot na ang atong gugma, makabaton kita sa gahom sa pagsabot uban sa tanang mga balaan unsa ang gilapdon o gitas-on o giladmon sa maong gugma og sa pagsabot sa maong gugma nga dili matugkad sa tanang kahibalo aron mapuno kita sa tanang kahupnganan sa Dios. Magampo ta. O Dios nga Amahan, nasayod ka sa mga tinaguan sa among mga kasing-kasing ug naghatag ka gahom sa may mga kaluyahon. Dawata ang tanan nga ania dinhi karon. Dasiga kadtong nagadayeg kanimo ug kadtong nakapaminaw sa imong pulong sa among pagduol niining sagradong talad sandumanan nga balaan. Ipaduol kami pag-ayo sa among nabanhaw nga Ginoo aron kahatagan niya kami og bag-ong pananawon ug dugang panggahom ug magamit kami alang sa mga dagkong katuyuan sa imong gingharian. Kini ang among pagampo. Amen. Mga igsoon, gibuhat nato kini pinasubay sa tugon kanato sa atong Ginoo sa iyang paghandom. Atong mahinumduman ni atong gabii nga siya gibudhian siya mikuha sa pan ug human sa pagpasalamat iya kining gipikas-pikas ug iyang gihatag ngadto sa matinun-an sa pag-ingon. Kini ang akong lawas nga gibahin-bahin alang kaninyo. Kaon kamon ini sa akong handumanan. Tapos sa panihapon siya mikuha sa kupa ug sa samang paagi human sa pagpasalamat siya miingon, mao kini ang bag-ong kasabutan nga gitiman-an sa akong dugo alang sa kapasayloan sa sala. Inom kamo niini sa akong handumanan. Nagapadayon sa pagtudlo ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo pinaagi kang Pablo nga nag-ingon, sa matag kaon ninyo niining pan o inom ninyo niining kupa inyong gisangyaw nga ang Ginoo nagpakatao
Gitugyan ang iyang kinabuhi sa sakripisyo ngadto sa cross alang sa atong mga sala. Namatay, gilubong og nabanhaw og siya misaad nga siya mo balik pag-usab. Dalaygo ng Dios nga nagahatag kanato niining maong handumanan. Ang talad andam na alang sa atong panag-ambitay. Lawas ni Kristo alang sa iyang handumanan. Dugo ni Kristo alang sa kapasayloan sa sala. Kaon og inom kamo niini. Wala na isulat.
magampo ta. Nagpasalamat kami kanimo o Ginoo tungod sa imong pagkamaluluyon o kaayo nga among nadawat pinaagi niining balaang pakig-ambitay. Nagdaig kami kanimo tungod sa imong pasalig nga kami mga sakop sa iglesia ang lawas sa imong anak ug pinaagi sa paglaom mga manununod sa imong gingharian nga dayon. Busahop nga kami sa imong grasya nga walay paghubas aron ang kinabuhi ni Hesus makita dinhi sa among kinabuhi ug ang imong gingharian mulambo pinaagi sa tanang maayong buhat nga imong giandam kanamo. Amen. Sa atong hymnos sa pagtapos, palihog manindog ang tanan. Una atay special offering for the Newman Bible Academy students na diha ang plaque. Sa ligan
Dios ang among pagsimba, ang among mga halad, ang among mga kasing-kasing kinabuhi, mga pulong huna-huna, kusog diha kanimo. Ginatugyan namo ang tanan diha kanimo, O Dios, nagasalig kami, nga kami imong ubanan niining pagpanaw dinhi sa kalibutan alang sa imong himaya. Himoa kami nga takos diha sa pag-alagad kanimo pinaagi sa imong gahom sa Espiritu. Ug karon ang gugma sa Dios nga nagbuhat sa tanan butang dinhi ug gawas dinhi sa kalibutan, ang kalinaw nga gihatag ni Hesukristo ang atong manluluwas pinaagi sa pagkamatay diha sa krus ug pagluwas sa atong kasalanan. Ang gahom ug presensya sa Dios Espiritu nga ani agayod karon, taliwala nato, magauban ka nato karon ug hangtod sa kahagturan. Amen.